siya sa kalinaw. Hadul kayo dang iyang kaluwasan kanila, nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta, ang Ginoo naghisgot og kalinaw, ngadto sa iyang katawhan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagpo, ang katarong kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dung-aw gikan sa langit. Ang Ginoo naghisgot og kalinaw, ngadto sa iyang katawhan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagi.